bilabti diha. Kaya akong gituyok ng tire bag, kahit ituyok ko na akong motor, bago pa gani. Wala ko nang hilabot. Sinatuig pa ni. Why ko ka city dito be? Akong butang ka city oh, tinggahi ah. Kasi gikalawang ning mga kuan ani. Ay, butang ko city. Ay nagpunta na, basta ako butang. Oh, kahit katuyok ko no. Dali kay mula ko. Will ano eh? Asa man ni magibutang? Manias likod. Pagitaan diha. Nangyara ka na kung gisugo kadyo ka ni kuan ba? Ang minaw. Tingga. Buluhan niyo para di musik. Musik mo? Iyakan ka ng musik weh. Sayang ni. Coba. Sama na, di mo na mo pagkabutangan na. Asa? Ay, kani mo pagkas ang budo. Mau ganin mo. Sa lima ko baka ibutang ng budo ng usik hindi po. Ana na pagbutang mo. Na. Ibalik. Nah. Usik lagi. Tegang. Usik. Sugar ba to? Yang usap na. Talon daw dito. Ya usik mo kayo. Suko ko ba? Ato na dito. Grabe dugayang isugo. Ano na ani? Pre. Asa mang Will? Patay ikaw kuno to pre, mausik mo pre. Ah, tede kahugaw na ko ng trabaho ninyo. Gani harap mong gisugo pa. Sikap pre ba sayangas uwil. Yung sa ninyo pagtrabaho ba? Tanawa ko do. Usik kay ba? Yung sa man ninyo ning Will. Gibuduhan ang ta. So, may taunaan nga mubutang baliktad ba ninyong trabaho? Matay, gani harap kong gadali. Sige mo dihag. Siyarong di ka muhumok. Pre dahil asa pre. Ano man? Dili man na pwede butang ka city na pre. Ano man? Kay dapat ang butang ka city kanung kadina lang baka tong may kadina, wa may kadina na imong motor kay scooter man na. Di mo na mao. Ay, tama Sa din, no? Patuyar, mga bubo na imong scooter ang din, no? Asa lang sa hugaw ng Kadali mo gugugod. tatap sa dahil kasi na wala giklaro. Sa dahil na. Dunay paniud to. Kadali mo gugubagay na ako tagtuan. Ul, dili mo din ni kadina di. Uli, scooter mo din eh. Heh! Paita. Sultan na ko yung paniuto.